Mahimbutag, mga kaigsunan ko, mga viewers, mga subscriber, ako ko kalipay, kanunay sa inyong pagsunod sa atong mensahe, mga kaigsunan. Dalaygon ang Diyos kaninyo, matagan ka maglugay kinabuhi, katagan ko mo kadasigon sa pagsunod sa atong mensahe, alang sa atong kayuhan, alang sa pag-andam sa atong maayong pagkinabuhi. Nga din, magpadayag ang Ginoo, na andam kita misyonan kay wata masayo sa takma sa oras nga din kanus sa mubari ang Ginoo. Otherwise nga andam kita may kasiguruhan kita sa ato Ginoo. Ina-welcome na ako mga viewers, may naghatakan ako katasigon sa kanunay sa pagtuon sa pagmensahe ingon sa ako mga subscriber. Akong pumusta sa ako mga kaparintihan, malugubay pamilya, tanan akong kaparintihan, mga kaigalaan, kauban ako mga Exicom Committee sa Macpac Federation. Sa part sa Iligan City, ingon usab sa mga asosasyon, no? Sakop sa Macpac Federation, ingon sa mga literature evangelist, akong kauban kanito, ingon usab sa akong mga kaigsunan diya sa Iglesia sa Tabakan. May buntag kanyo tanan. Sa lipat ta mga sunan, mala sa tunandan, mga liyatas Ginoo nga itagtabang pinagsakahom sa Balang Espiritu Santo. Ampo ta. Among dalaygon nga Dios Amahan nga magagahom sa tanan. Lord, naka sa trono sa grasya sa kalingtan, walay malilong di kanimo, dayag sa iyong pananaw tanan. Magatuon na sa kami Ginoo, sa iyong balahanon ng mga pulong, para sa pagmensahe kini, alang sa among may kapaginoon. Tagi ko kaalam, Lord, ingon sa ako mga viewers, mga subscriber, tayo sa kaalam. Ingon sa na sila mga suliran problema sa ilang kinabuhi, physical, spiritual, material, ugawan pa Ginoo. Tabangi Ginoo, hatagi sulbaran tanan. Ginamposam na ko, Lord, special prayer request na ko, Lord, among mga presidente, vice president sa Pilipinas, Ginoo. Hatagi sila o kaalam, Ginoo. Nga din, maayo nila sa pagdumala sa among nasod sa Pilipinas. Hatagi sila proteksyon, may paglawas, uban silang pamilya. Ingon sa kanamong tanan, mga viewers, subscriber, tagay kami sa kanunay sa may palawas. Salamat Lord sa tanan sa imong pagkamayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, atong tunan magsunan din sa Matthew chapter 5 verse 11 to 12. Daghan nga biktima mga kaigsunan ini mga kaigsunan. False accusation mga kaigsunan. Mga fabricated mga kaigsunan gani ato makuan sa mga television, YouTube ato makita iyahay pasahay o mga accusation batok sa usag-usab magsunan. Usa atong tunan magsunan dinhi sa sinulat ni Apostol Matthew chapter 5 verse 11 verse 12. Diri nagingon magsunan. Matthew chapter 5 verse 11 12. Agi talambagan alang kanato mo kataban iyang sinulat. Diri nagingon. Bulahan kamo sa diha nga panamas-tamasan kamo sa mga tao o pagalutuson kamo, o pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan, bato kaniyo, tugod kanako. Kinahanglan, managmaya o managkalipay kamo, kay dako ang inyong balos dito sa langit, kay sa ingon manini, ilutos sa mga tao ang morpita, nga na iuna kanyo. Mga kaigsunan, nini nga sitwasyon mga isunan, daghan mga katawhan karon na agom sa hustisya, injustice nga walay maayo pagka tagad sa ilang mga problema sila kinubuhi. Labi na butang-butangan sila sa mga sala nga wala nila mahimo. Gi-accuse sila, gi-frame up sila, fabricated false accusation para lang mudaog sila sa katarungan magsunan. Gamito nila tanan mga pamaagi magsunan. Usa mingon si Apostol Matthew, dire nagingon, siyang sinulat. Kinahanglan managmaya o managkalipay kamo kay dako ang inyong balos dito sa langit. Kay sa ingon man yani gilutos sa mga tao ang propeta nga niuna kanyo. Mga kaigsunan, hinumdubi ang atong Ginoo, si Ginoong Hesukristo Jesus gifabricated false accusation mga sunan sa mga tao aron lamang ilantang sa cross si Ginoong Jesus mga sunan pagkapait kay mga sunan. Mga kaigsunan, si Ginoong Hesus mga kaigsunan, iya ganing sultihan ang mga parisyo, mga Hudyo
kay gibitik si Ginoong Hesus mga igsunan dinhi sa Matthew chapter 22 verse 19 kay ang mga Hudyo Pariseo iya lang ipangita pamagi nga masayop mga makasala si Ginoong Hesus mga igsunan. Busa nagingon diri sa 19. Pakitay verse 22 verse 19 na. Pakitay ako kwarta nga igabuhis ug ilang gidala kani ang kwarta nga usa ka denaryo. Ug si Jesus mingon kanila, kang kinsa man kining dagway ug kining nisulat, sila mituwag nga nagingon, kang Sisar. Ug siya mingon kanila, nan bayre ninyo si Sisar sa mga butang ngaya ni Sisar ug ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. Mao nang gi-explain ni Ginoong Hesus ngadto sa mga Hudyo, ngadto sa mga Pariseo aron ilang masabtan nga di si Ginoong Hesus abiding law citizen ngadto sa pamalaot mga kyunan sa panggobyerno. Iyang gikuan ang mga katawhan sa kinahanglan kung kinsa kang Sisar bayad ka siya apan hinumdumi nga sunan ilang gi-accuse si Ginoong Hesus sa diha giatubang si Ginoong Hesus sa gidakop siya gipresentar siya ngadto sa mga sacerdote ngadto sa kang Pilato diri magsunan unsa ilang gi-accuse kang Ginoong Hesus diri magsunan atong basahon magsunan dinhi ilang i-accuse si Ginoong Hesus. Sa Lucas 23 verse 1 ug 2 atong sabton magsunan ug ansa ang gingon nila ngadto kang Hesus nagingon diri. Lucas chapter 23 verse 1 2 unsa ilang ingon na iatubang si Ginoong Hesus ngadto kang Pilato aron mas maduot lang yun si Ginoong Hesus aron mapatay yun si Ginoong Hesus mga igsunan diri sa kanya. Unya silang tibuok panon mitindog og siya gidala sa atubangan ni Pilato. Verse 2 ug sila misugod sa pagsumbong bato kaniya nagingon kining tawhana among nakita nagpasilaag sa atong nasod ug nagdili kanato sa paghatag sa buhis kang Sisar ug daigon nga siya mao ang Kristo nga sa kahari mga igsunan. Gituis nila mga igsunan, giunsa nila pag butang-butang sa sala ni Ginoong Hesus, gipasabot na sila kung kinsa kang Sisar, bayad kang Sisar, kung iya sa Dios. Apan diri sa verse chapter 33 verse 1 and 2 pag-atubang ngadto kang Pilato mga igsunan, unsa gingon nila? Ug sila misugod pagsubong bato kaniya nagingon kining tawhana amo nakita nagsilag nagpahisalag sa atong nasod ug nagdili kanamo sa paghatag sa buhis kang Sisar ug naingon siya nga mao ang Kristo nga usa ka hari. Giakusar gibutang-butangan si Ginoong Hesus magsunan sa mga katawan aron lamang mapatay mga igsunan. Siguro magsunan daghan naka-experience nining kinabuhi sa kinabuhi ni Hesus apan hinumdumi sa naingon sa Psalm 101 verse 5 mga igsunan. Dili nagingon sa Psalm 101 verse 5 dili nagingon bisan kinsa nga magabutang-butang sa sikat tao sa tago palaglagon ko siya mga kaigsunan. Unsay saad sa Ginoo ikaw nagabutang-butang ug sala sa imong sikat tao paglaglagon sa Dios. Ato'y padayon, dili ako mag-antos niya itong tinunawan nga mahipitason o kasing-kasing mapalabalibihon. Mga igsunan, nabiktima si Ginoong Hesus sa nga false accusation, fabricated false accusation para lamang mapriso, para lamang mapatay si Ginoong Hesus. Mga kaigsunan, si Ginoong Hesus wala magdili sa pagbayad sa buhis gato kasi kundi siya pagkani nagatanyag kung kinsa kato kang Sisar, iya kang Sisar. Kung kinsa kato iya sa Diyos, iya sa Diyos. Apan ilang gi-reverse mga igsunan, ilang gi-baliktad para lamang mapatay kay Jesus. Mga igsunan, diri ato ipadayon mga igsunan sa iyang sinulat. Sa Proverbs chapter 18 verse 21, sinulat ni Salmanista David sa Proverb 8 verse 21. Usa ka balantayon mga kaigsunan sa atong kinabuhi nga diin nga daghan ang biktima pinaagi niini sa usa ka sa at parte sa atong lawas diri nagingon.
kamatayon o kinabuhi mo'y ana sa gahom sa dila. Mga kaigsunan, kamatayon o kinabuhi na ang gahom sa dila. Mga kaigsunan, pinaagi sa dila sa ilang pagmamakak gato sa tubangan ni Pilato, ang kamatayon ni Kristo pinaagi sa ilang dila. Nagbutang-butang sila sa magtana. Pahinumdumi. Bisan luyo niya na, sa gilansan na si Ginoo sa cross, naging siya, amhan ko. Pasaylo sila. Kaya wa sila masayod sa ilang ginabuhat. Unsa ang gugma sa Ginoong Hesus sa iyang mga katawan, alang ka na to, gipasaylo ni Ginoong Hesus katong katawan, kay kanuman wa sila masayod sa ilang ginabuhat. Hinaut ta buksunan, agi pahinumdum, agi pagtulunan sa mensahe sa kinabuhi, ang kinabuhi Ginoong Hesus sa iyang pag-antos ug unsa ang iyang gugma, alang ka na to sa pagpasaylo sa aton mga sala. May buntag kanyong tanan ug daghang salamat. God bless you.